kasing-kasing ikaw ra gihapon. Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apa nang mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpa libutan, mahanaw sa lamang ang magpabili ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandam. Wa na'y laing gabayan pa,
pa kaniadto di atima mo ako bisan pa sa katalagman bisan pa sa kalisdanan iluwas mo ako ang pagkamayo mo Jesus mauno mo kung nagadasi nagaligo sa ato ko sukat pa kaniadto iuban na mo ako sukat pa kaniadto atima mo ako bisan pa sa katalagman bisan pa sa kalisdanan iluwas mo ako ang pagkamayo mo Jesus maunon mo kung nagadasi nagaligo sa pato ko ang ayang tangday sa tanang panahon kayang gumamo kanunay yung amno hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus dawata ang mga alad ko ang ayang daygon sa kanang panahon kayang kumamo kanunay yung amno hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus dawata ang mga alad ko sukat pa kaniadto iuban na mo ako sukat pa kaniadto iatima mo ko bisan pa sa katalagman bisan pa sa kalisdanan iluwas mo ako ang paghamayo mo Jesus maunon mo kung nagdasi nagaligo sa pato mo ang ayang tangdayon sa tanang panahon kayang umamo kanunay
buhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Ang ayang pangdagon sa tanang panahon. Dayan mo mamo, kanunay gyung mauno. Hagtong baro na buhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Kami mo lamang, kami mo simba. Kami mo lamang, kami mga alaga. Ka ikaw ipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan. Sa pagtubos mo dito sa krus. Kami mo lamang, kami mo simba. Kami mo lamang, kami mga alaga. Ka ikaw ang ipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan. Sa pagtubos mo dito sa krus. Ang mga katawan, iyon ng pinapatihan. Apat ang iyong ulo, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugmang walay paglubag. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan. Sa pagtubos dito sa krus. Karon kami anian, kami nagkahiusap. Dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus,
Salamat sa gugma, salamat sa gumang walay paglubang. Salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagkantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Amahan na mo nga Diyos sa magkagagahom, Diyos nga kanunay nagluwas sa matag kinabuhi, nga midangoping tuo misalig kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagkamahayo kanamo. Salamat Amahan sa imong pagpanalipod, sa imong pagatiman, imong giamuma ang tanan nga migdangop kanimo, ug wala gayud nimo isalikway ugan. Wala gyud nimo pasagdahi ang among mga hangyo nga mga pag-ampo. Imo kanunay gihatagag pagtagad ang among gipangayo kanimo Dios. Musa niya kami nagkahiusa sa pagdaig pagpasalamat kanimo. Padayon usab namong gipangayo nga padayon nimong dasigon ang among kinabuhi sa pagbuhat sa imong mga mensahe, sa pagsubay sa imong mga pamagi, sa paghimo nga malipayon og malinawon diha sa paghalad alang kanimo Dios. Niining taknao Dios, niining kabuntagon amo kang gipasalamatan nga magpanulti na usab ka kanamo. Pakigsulti na usab kami sa mga mensahe nga gikinahanglan namo nga masabtan, maikinabuhi sa among pagpuyo sa kalibutan. Kaya ang imong plano sa among kinabuhi, makasinati kami sa imong mga saan. Ang imong gitinguha sa among kinabuhi, Amahan, magpuyo kami sa imong mga plano. Magpuyo kami sa imong mga saad ugad. We declare blessing sa matag usangan niya karon nga naminaw na usab sa imong mga pulong ugad. I-bless usab ang akong mga kaigsunan no, Amahan. I-bless usab sa ilahang mga panginahanglan imo silang tagbuon. Dalaygon ka nga Dios nga maoy magkauban ka namo ug magpangulo sa among kinabuhi, Amahan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo ka namo ugad. Dalaygon ka nga Dios nga among ilagaran, nga among gisimba. Pasidunggan ka namo ugad. Alang lamang kanimo ang tanan nga mga pagdaig, pagpasalamat, tungog himaya, alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, in Jesus name. Amen. Og amen. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa matag-usa nato ka kinabuhi nga magpanulti na usab sa mga pulong nga maoy atong gikinahanglan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 11.3. Good morning. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw na usab sa atong mga kaigsuonan nga naghatod ng mga mensahe diri sa ato ang programa pinaagi sa atong FM pinaagi sa atong Facebook Live, ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag ni Rinsby Ayuban, maayong buntag pastor sa akong asawa, anak diha sa Hindang Liti, gikan diri sa Silang Cavite. Dalaygon ang Dios mo panalangin kaninyong tanan. Nanabog na sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Lynn Bakute. God bless you, pastor. Good morning. Maylin Krampatanta Sumukla. Good morning, pastor. Patabang ko sa pag-ampo sa akong anak nga mo take exam karong 21. Atagan siya og kaalam o kahibalo sa Ginoo. Pag kanang ang imong anak ingna nga
kanunay na siyang magpasalamat kay kanang kahibalo o kanang kaalam iyan na nang gieskwelahan, iyan na nang gitun-an. Ang ihara gyud nga magpasalamat gyud sa Ginoo kay para dili gyud ilayo ang tabang sa Ginoo o ihatag sa Ginoo ang kalampusan magkapasar siya sa iyang exam. Si Romelita Bugais Pilisco, maayong buntag pastor, maayong buntag sab. Uban sa tanan nga nagsubaybay ni ining programaha. Salamat sa kahigayunan, dalaygon ang Dios ni ining kabuntagon. Good morning Pastor Gideon og sa tanan nga nagsunod sa programa. Maagi ka ni Imalin Sandy Prasad og ni Bibi Manlapas, maayong buntag, maayong pagpaminaw. Maayong nga buntag usab og maayong nga pagpaminaw. Happy listening sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa. Pinaagi sa ato ang FM Station 11.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Province of Cebu. May buntag, may buntag, may buntag, may butag. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pagpamati, ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa sitio Malaigang, sa mga Alsola family, Dinoyo family, o diha sa ato mga kaigsuonan sa sentro sa Sardinia, proper Sardinia. Maayong buntag, maayong pagpaminaw o maayong pagpaminaw sa tanan natong mga kaila, ilabi na gyud sa nag-abli sa ilahang transistor radio ni ining atong programa. May buntag sa ato ang igsuon Brother Moses, mayong buntag Brother Moses o Brother Pedro Arsola. May buntag, may pagpaminaw og sa tanan nga mga Binaraw family. May buntag, mayong pagpaminaw og dalaygon ang Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, ilabi na sa ato mga igsuonan diha sa Barangay Tolosa og diha sa ato mga igsuon diha sa Sitio Pantag, Sitio Linao ug nila Brother Julius may pagiguban siyempre diri sa ato ang mga igsuonan nga nagpuyo diri sa Sitio Kalugtugan. Good morning. Mayong pagiguban ni Kimberly Inobio Larissa. Good morning Pastor, God bless you kanunay. Og ni Inday Dorlin Incabot Insay, Susana Pablio Duran Angelita. Good morning Pastor, watching from Dumangas, Iloilo. Ati maaga sa inyo diha. Si Ma'am Duran Angelita, good morning Pastor, o may buntag. Og si Daniel P. Uga, maayong buntag Pastor, request kog song sa gugma mo. Watching from Bukidnon, may buntag, maayong pagiguban ato igsuon nga nakigduyog, nakiguban sa ato nga programa. Diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko nga nang kadiha sa Bukidnon. Awit makalangit ato tagaan og pagtagad nga iyang gi-request diri sa ato nga panag-uban sa gugma mo. Diha sa gugmas Ginoo kita nga luwas og nabago. Nagawas ang akong kalipay, sanihang nahimog suka diri sa kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Jingjing Tordilio. Mayong buntag Pastor, uban sa imong pamilya o sa tanang naminaw. Nakapaminaw na pod ko og usa ka semana walay signal sa amo ang bukid. Dalaygon ang Dios sa ato ang pagsatag sa kinabuhi. Amen. Si Day Dorlin Incabot Insay, maayong buntag Pastor. Og sa tanan nga mga viewers nining kabuntagon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, ato ning hisgutan ang kasaligan sa gagmay, kasaligan pod sa dagkong butang. Muli ato arong hisgutan sa atong panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga panalanginan sa Dios ang matag usa og usas mga ilhanan nga ikaw gipanalanginan sa Ginoo, nabuhat nimo ang unsay mga pamaagi niya, no? Unya ablihi inyong Biblia diha sa Lucas mga kaigsuonan, Lucas kapitulo 16 bersikulo 10. Ato ning tagaan og pagtagad mga igsuon sa atong panag-uban katong mga request awit makalangit ato ra nya nang tagaan og pagtagad
human sa paghisgot sa mga pulong sa Ginoo kung doon na pa'y mga oras. O ablihi inyo ang Biblia sa Lucas ato aning tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Lucas 16:10, no? Lucas 16 versikulo 10. Ang gisgutan dinhi nga kahimtang o mensahe naghisgot nig piniyalan, ang abtik nga piniyalan. Pag-abot sa 10 mga kaigsunan, nig-ingon dinhi nga kinsag katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Mao ni ang ato rong hisgutan mga kaigsunan. Tungod kay dunay nangutana mga igsuon, nganong dunay mga nagtuo o magtotoo mga kaigsuonan nga kana bitaw haruhay ang pagpuyo. Ang haruhay nga pagpuyo mga kaigsuonan, kung ari ka sa tawhanon nga pananaw, butang dayong basihan. Pero ang tinuod nga haruhay nga pagpuyo, kanang nagkahiusa nga malipayon sulod sa Pinoy-anan. Nagtinabangay. Dili sa bahandi ug dili sa kabtangan mga kaigsuonan ang sukdanan nga makita nato nga ang tao haruhay. Ang tinuod nga haruhay mga kaigsuonan, number 1 gyud, naa kay kalinaw. Hapsay ang imong panghunahuna, gaan ang imong gibati, napahimuslan gyud nimo ang imong kinabuhi. Mao nay tinuod nga haruhay. Magunsa man ang daghan kay kagkabtangan ug nahimo na Hinuo nga ulipon ang imong lawas sa mga butang, tuan na noon ming serbisyo ang imong kaugalingon sa mga butang sa kalibutan. Dili na siya maayo nga kahimtang sa kinabuhi sa tao nga nagkadaghan ang iyang mga butang, nahimo na noon siyang ulipon or trabahante sa mga butang hangtod mibiya sa kalibutan. Ato kuno ng tan-awon sa atong nahuna pa lang, kumbaga himua nga daw nagtan-aw kag salida sa samtang naminaw ka karon mga kaigsuonan. Or tan-awa kuno gyud ang tinuod nga kahimtang sa mga tao nga kana bitaw mas gipauswag sila sa mga butang, dili lang sa mga butang kabtangan kundi sa mga buluhaton, matrabaho ug mga posisyon. Kabantay mo mga igsuon nga daghan kayong mga tao nga daghan og posisyon nga kung mahimo bahin-bahinon ang ilang lawas, nahimo hinuon silang ulipon sa posisyon, nahimo silang makaingon nga nahimo nga trabahante ang ilahang lawas sa mga posisyon. Lamang dili na siya kawang kung ang posisyon or ang resulta nahimong kabahin o kapartner sa iyang pag-alagad sa Dios. Nindot kayo mga kaigsuonan kana bitaw hamugaway nga pagpuyo, tinuod nga gipanalanginan, kana mangwa ka magukod sa mga butang. Hinuon ang mga butang mo'y nag-apas nimo. Kanang tinuod nga kasaligan. So atong hisgutan mga kaigsuonan, mahimo bang kasaligan ang tao sa mga butang nga gisaad sa Dios, sa mga buluhaton nga giandam sa Ginoo? Naunsa man pod ang gibuhat sa Dios mga kaigsuonan aron ang tao mahimong kasaligan. So diha giklaro mga kaigsuonan nga ang tinuod gyud nga tao mga igsuon dili gyud kasaligan. Ang tinuod gyud nga kahimtang sa tao dili sa kasaligan, tungod kay kasagaran sa tao na tao siya diha sa sala. Matod pa sa uban nga mga mensahe sa Biblia nga ang kasing-kasing sa tao limbungan. Dili ba siya mahimo nga dili malimbungon? Ang Biblia mga kaigsuonan nagtanyag og mga pamaagi aron ang tao may kausaban, aron ang tao may kabag-uhan, aron sa ingon
mahimo siyang tugyananan o kasaligan sa mga butang nga giandam sa Dios alang sa tao. Naay mga pangutana, mga kaigsunan, nga nganong naay mga tao nga naapay mga butang, malipayon po gyud kayo. Manindot pod na tinuora nga unsay imong gikinahanglan na adayon. Pero mag-unsa man ng naapoy mga tao nga naatanan pero wala pod magkahiusa, wala pod magmalinawon. So ang ato rong hisgutan, mga kaigsunan, kining kahimtang sa tao nga moingon tang kasaligan. Sa ako nang gikaingon, mga igsuon, sa kinabuhi sa tao, moingon gyud ko nga ikaw mismo o kita mismo, mga kaigsunan, miingon gyud nga talag sa kaayo nga tao ron nga kasaligan. Talag sa kaayo ron nga mga tao nga makaingon ta nga kasaligan sa mga butang, labi na gyud sa mga buluhaton. Pero diha sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, wala magpasabot nga dili mabago ang tao. Kung imong tan-awon, mga kaigsunan, sa diha nga miabot ang Ginoo ug ang mensahe sa Dios diha sa kinabuhi sa tao, ikaw mismo makamatikod nga duna gyud tay kalahian ang atong kahimtang kaniadto. Naay kalahian gyud ang atong kinabuhi. Naagyoy makaingon tang tinuod nga kabag-uhan, mga igsuon ko sa Ginoo. Now, unsa may ato ni tagaan og pagtagad, kung unsa may gibuhat nga atong makita, no? Kung unsa man ang gibuhat o pamaagi sa Dios aron ang tao mahimong kasaligan. So muni ang ato rong hisgutan, mga kaigsunan, unsa ang gibuhat sa Dios aron mahimong ang taong kasaligan. Kay ang tinuod, ang tao nga magpuyo sa kalibutan nga way Dios, kuli kayo siyang mahimong kasaligan. Siguro naay mga panahon nga kasaligan siya ng butanga, pero sa lain na sa mga butang, medyo murag kasaligan siya. Pero ang gipakita sa Biblia, mga kaigsunan, mauni, ang tao nga dili kasaligan sa gamay, dili usab kasaligan sa dagko. But ipasabot, mga kaigsunan, kung ang usa ka tawo nangandoy og dagkong mga panalangin, apan dili siya kasaligan pa sa gagmayng panalangin, lisod kayo moabot alang kaniya ang mga dagkong panalangin. Mauna nga sa gipakita niining maong mensahe o bersikulo nga ato karong paghisgutan, mga igsuon, kinahanglan gyud nga mahimo tang kasaligan bisan sa gagmayng butang. Nindot kaayo, mga kaigsunan, kon kasaligan ta sa gagmay mga butang. Pero inani siguro ang atong makita, mga igsuon, naay mga butang nga moabot sa atong kinabuhi kana bitang bag-o pang mga butang, nindot kaayo og alang nato nindot na kaayo. Pero alang sa uban, gagmay ra di itong mga butang. Tungod kay dagko na kayo ang mga butang, dagko na kayo ang ilang posisyon nga gisalig sa Dios alang kanila. Pero alang nato, mga kaigsunan, dako na kayo. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang dakong butang, mga kaigsunan, nga ato ang kana bitaw, like example, ang usa ka batanon or usa ka bata nakadawat og bike. Alang niya, mga kaigsunan, dako na kayo to niya nga butang. Pero alang sa uban nga mga bata nga haskan daghanan nag mga bike, gagmay na kayo to og gagmay na kayong butanga alang sa bata nga daghan nag bike, labi na kung naanay mga motor. Pero alang sa bata nga wala pa gyud taoy
kariton lang tao gi sakay-sakayan, unya gihatagan sa bike, dako na kaito alang niya. Karon, niabot ang panahon nga gitagaan sa motor. Nahimo siya nga kana bitaw nagamay tong bike. Nahimong alang niya mga kaigsunan, mas nagamay tong bike og nahimong dako kaayo ang motor. Parang inana. Pero dili gusto ang Dios nga inana ang atong kinaiya. Dili gusto ang Dios mga kaigsunan nga inana ang atong makatunan. Nga kung makadawata sa dagkong mga butang, ato na lang pasagdan ang gagmayng mga butang. Ang tao nga inana o kahimtang mga kaigsunan, dili na siya kasaligan. Ang gipakita mga kaigsunan kung kasaligan kas gagmay mga butang, kasaligan ka usab sa dagkong mga butang, kung unsay naa nimo nga butang nga pinakagamay hangtod na sa pinakadako, kanunay nimo nang giampingan, kanunay nimo nang giatiman. Walay kana bitang moingon ko nga walay pagpili-pili sa imong pag-atiman. Ang tanan nga mga butang buluhaton nga naa nimo, mapagamay og mga dagkong mga butang, mapagamay nga posisyon hangtod sa mga dagkong butang, kana bitaw giangay nimo pagtagad. Naamanggoy mga kinaiya sa tao mga kaigsunan nga makadawat na o makaangkon nagdagkong posisyon, di na kabalong manghugas. Makadawat nagdagko kayo nga trabaho, dagko na kay sweldo, di na gyud kabalong mulungag, di na kabalong manilhig, tudlo na lay silhig. Moingon na lang, oy, silhigin na, oy, limpyuhin na. Kay dagko na kaayog posisyon, dagko nagtrabaho. Pero ang kasaligan nga tao mga kaigsunan, kabantay mo, bisag dagko na kay silag sweldo, bisag dagko na kay silag naabot, pero kantigo gyapon silang mo limpyo, manghugas, manglaba, manilhig, giampingan gyapon nila ang gagmayng mga butang, giatiman gyapon nila ang gagmayng mga butang. Kabalo mo unsa, ang Dios mo'y nakakita sa tanan nga gibuhat sa tao. Maguol ang Dios o masubo ang Dios mga kaigsunan kon hatagan pa ang tao, kana bitang tao nga dili kapilan sa magagmay mga butang, makit-an gani sa Ginoo nga kining tawhana gipasagdan aning gagmay mga butang, gitagaan akong bike, abi kay nakadawat og motor, gipasagdan na ng bike. Kadawat og sakyanan, gipasagdan na ng motor. Unya, ug makadawat ig barko, pasagdan na po ning sakyanan. Mga igsuon, dapat kung unsa ang mga butang nga naa nato, gikan sa gagmay hangtod sa pinakadako, giangay nimo na pagatiman. Wala nimo kalimti nga kaniadto nalipay ka ng butanga. Hangtod nga gihatagan kag mga dagkong butang, maurag yapon ang imuhang pagtagad ngadtos mga gagmay mga butang. Mga igsuon kos Ginoo, tan-awon kuno nato ang ato ang kinabuhi. Daghan karon kayong mga Kristohanon nga nindot na kayo mo kanta, nindot na kayo mo tukar, dili na mo gamit sa bati nga mga instrumento. Dili na mo tukar og mga gagmay kayong simbahan kung walay mga instrumento. Kumbaga ang Dios mo lantaw mga kaigsuonan kung ang tao pa'y pasultihon, pinulungan sa mga tao, hilas na kaayo. Unsaon man paghatag sa Dios sa dagko pagyud kayo mga butang, nga nasayod man ang Dios,
nga kung ihatang niya ag dagko pag yung mga butang, imo namang pasagdan ang butang nga naa nimo karon. Unya, maura ba yun ay kinaiya sa tao mga kaigsunan? Pero ang pangutana, Pastor Gideon, mahimo bang mabago ang tao? Atong hinumduman ang Biblia nagtaniyag og kabaguhan. Pero dunay kana bitang insakto yung pamaagi nga angay buhaton sa tao aron mabag-o gyud ang iyang kinabuhi, ang iyang kinaiya. Una, nga gibuhat sa Dios aron ang tao mabag-o. Kaya ang tinuod mga kaigsuonan, ang tao kinaiya na gyud niya ang pagpagkasala. Og dili gyud kasaligan mga kaigsuonan apan ang Ginoo mismo ni lihok. Timan niya, ang Ginoo mismo milihok aron himuon kitang kasaligan pinaagi sa iyahang mga mensahe. Og ang tanan nga mga mensahe sa Dios ang nagdala niini kanato si Jesus Christ. Mao nang mensahe sa grasya. Ang grasya mga kaigsuonan alang sa uban mura bitaw og kanang kusa lang niabot sa tao nga way gibuhat. Masinatian at dili man na mo'y gipakita gyud sa Dios. Ang gipakita sa Dios sa tao nga nakadawat og grasya, katong tao nga nakadawat og grasya, do na say gibuhat. Una mga kaigsunan, ang tao nga nakadawat og grasya, but ipasabot, ang tao nga nakadawat og kabaguhan, ang tao nga nakadawat og kausaban, nga maugyod ang mensahe sa grasya, katong tao nga misunod sa mensahe sa Ginoo. Daghan mang mga tao nakadungog sa mensahe pero wala mosunod. Nakadawat ba sila sa grasya sa Dios? Daghang mga tao mituo pero wala mibuhat. Nakadawat ba sila sa grasya sa Dios? Munang dili ta matingala mga kaigsunan, nganong daghang mga tao nga inana ragyapon ang kahimtang, o nganong dunay mga tao nga nausab man ang pagpuyo. Gikan sa kagubot, nahimong malinawon. Gikan sa kalisod, nahimong haruhay. Tungod kay dunay gibuhat. Mauniron ang atong tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Dunay mga tao nga wa pay gibuhat, magpakita pa nga mas nindot kayo ang ilang gibuhat kaysa uban. Oy, kompetensya. Mga tao inanang kinaiya, akong advice, ayaw pakigsuod. Ayaw pakigkuyog. Kaya may tabo, matakdan ka. Ma-influensyahan ka, kumbaga. Lisod na ba kayo ang usa ka tao nga ma-influensyahan? Like example, 100% iyang kinaiya buutan. Pero kung ma-influensyahan na siya sa iyang mga kaila barkada higala, ang iyang 100% makuhaan na siya og 70 or 60 to pataas. So ang magpabilin nga original nga niyang kinabuhi or kinaiya, mahimo na lang 30 or 20%. Ang iyang madaladala nga kinaiya, katunang kinaiya gikan sa iyang barkada ug sa iyang kaila nga diin siya na impluwensyahan. Muna niingon si Apostol Pablo sa unang Korinto 15:33, ayaw patunto ang dautan nga mga kauban makaguba gyud na sa maayong pamatasan. So diagi klaro nga ang tao nga nakadawat na kang Kristo, mintuon na kang Kristo, misunod na kang Kristo, ang pinganan na kayo siya. Kaya nga naman, ang mensahe sa Dios alang sa kinabuhi sa tao nga naana sa iyang panalangin, naa si Satanas nga kanunay muguba. Pero dili maguba ang tao nga naa sa Ginoo kon ang usa ka tao mga kaigsunan magmatngon, magbantay mo ng mensahe ni Pedro, pag mabinantayon, pag maigmaton. Unsa may buhat nga gipakita sa Biblia nga nagpakita nga nagmaigmaton ug nagbabinantayon ka. Kung sige ra kag pamantay sa uban, sige ra kag kasina sa uban, wala nimo tagaig pagtagad ang imuhang trabaho
nga diin gipiyalan kas Ginoo. Sa dihang mususi ang Ginoo sa matag tao, ikaw ug ako pag-asusihon sa Ginoo. Tan-awon sa Ginoo kon ang mga butang nga nanimo wala ba nimo pasagdi? Basig imo nang gipasagdan unya nakapokus na usa ka dakong butang nga diin imuhang nagustuhan pag-ayo unya katong mga butang nga diin nakapalipay kanimo imo nang gibiyaan. Wala na ilain pang butang ihatag sa Ginoo nimo kung inana ang imuhang kinaiya. Munang ayaw katingala nganong dunay mga tao nga nangalagad sa Ginoo, nagtuo Ginoo unya gipanalanginan kutob ra gyud siya diha. Wala na gyud niabot. Wala na inidugang, kutob ra gyud. Kay nganuman nakit-an sa Ginoo nga katong mga butang or buluhaton o posisyon nga diin ihang gihalad nga to sa Ginoo iyan ang gikalimtan. So bantayanan kaayo ni mga kaigsunan. Usa ni ka mensahe nga maghatag ka natong mga ideya o magsugilon ka nato nganong naay mga tao nangalagad hangtod karon diha na lang gyud kutob. Murag nalansang na lang gyud ang ilahang kahimtang sa pagpangalagad. Doon na siguro'y nangutana, unsa man ang angay buhaton sa tao aron moabot gyud niya ang tinuod nga kabag-uhan sumala sa gibuhat sa Dios. Ang buhaton gyud sa tao mga kaigsunan kabalo mo, dili lang kutob sa pagtuo. Kun dili ang imong gituohan, imong buhaton. Nagtuo ka Ginoo, unsa man ang naa sa Ginoo mensahe. Unsa may naas mensahe, pamaagi. Unsa man ang mga pamaagis Ginoo, imo bang gisunod? Imo bang gi-apply? Sa walay pagkikumpara sa uban, i-bless ka ni Lord. Mga igsuon ko sa Ginoo mo ni ang gusto sa Ginoo nga imong masabtan. Kaya tinuod, gusto sa Ginoo nga kung unsa ang nasinatian sa uban, masinatian usab nimo. So unsa may buhaton Pastor Gideon aron ang tao mabag-o. Una, pakighiusa ni Jesus Christ. Ayaw pakighiusa sa mga tao nga batig-batasan. Pakighiusa ni Jesus Christ. But ipasabot, pakigsuod sa mga tao nga duna gyoy tinuod nga Kristo. Ayaw pakigsuod anang mga taong muangkong Kristohanon niya batik kay kinaiya. Siya ro sa imuhang kinabuhi wa kay di ka kaila anang mga taong batik kinaiya o nindot o kinaiya. Kung di ka kaila og tao nga nindot o kinaiya og dili nindot kinaiya, dali kang mailad. Nya kung dali kang mailad, piyalan di ay kag mga butang. Kay mahitabo manggod kung piyalan ka sa Ginoo mga butang, mahimong walay bili ang mga butang kay imo ramang ipailad. Dali dayon kang mutagad ni adtong mga taong hipokrito nga magpaila nga dunay Ginoo, mugamit og Biblia, muwali-wali pero ang kinaiya perting batia. Uy, daghan kay mga magwawali, walay respeto sa asawa, walay respeto sa bana. Maayong mutagad diha sa social media, maayong mutagad diha sa iyang isikataw, pero ang iyang bana iyang napasagdan. Ang iyang mga anak iyang napasagdan. Iyang asawa iyang napasagdan. Hipokrito nga klase nga tao. O sa giingon diha sa pulong ni Pablo mga kaigsunan, ang usa ka Kristohanon nga dili kaantigong muatiman sa iyang panimalay, mas dautan pa ka sa dili magtotoo. Muna nga ang tao mga kaigsunan, magpabilin siyang bag-o, magpabilin siyang kasaligan, kung padayon niyang buhaton ang pamaagi sa Dios. Unya ang pamaagi sa Dios mga kaigsunan, naamas mensahe sa Dios. Unsay giingon sa mensahe sa Ginoo pinaagi kang Pablo, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Pangutana, yun sa nimo pagkasiguro nga nahiusa kaniya. Kung ang kinaiya ni Jesus Christ
lahi ang akong makita sa imong kinaiya. Dapat, kung ikaw ug ako nga nahiusa kang Kristo, ang atong kinaiya daw sama gyud kang Kristo. Mapailubon, mapaubsanon. Dili kay mapahitason. Ang taong mapailubon, ang taong mapaubsanon mga kaigsunan, makasugat na siya mga pulong nga murag lalis, mulikay day na. Munay mga papaubsanon. Pero kung makasugat ganig lalis, magpakitang powerful, magpakita nga hilas kay na. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. So unsa may gibuhat sa Dios mga kaigsunan aron ang tao mabago? Harita sa pinaka sinugdanan. Unsay gibuhat sa Dios? Gipadala niya si Jesus. Sunod gipadala niya ang balang espiritu. Si Jesus nagdala sa hingpit nga pamaagi nga angay sundon natong mga tao. Kung atong sundon ang mga pamaagi ni Jesus, kung atong ikinabuhi ang pamaagi ni Jesus gikan sa sinugdanan hangtod, gikan sa gamay ngadto sa pinakadagkong butang, labaw tang panalanginan ni Lord. Gipadad-an ta og balang espiritu. Mao nay gibuhat sa Dios aron ang tawo mabago. Ang Holy Spirit mga kaigsunan, importante kayo sa mga taong dunay Kristo. Kaya ang balang espiritu magtudlo kanunay, magpahinumdom sa mga pulong nga gitudlo o gibili ni Jesus Christ nga atong gibutang sa atong kasing-kasing. Kana kung dunay mga pulong nga gibutang sa imong kasing-kasing, ang pinakalisod pod kaayo nga tan-awon sa kinabuhi sa tawo mao ni nanakay pulong nga gibutang sa imong kasing-kasing, mga pulong ni Jesus Christ. Nagmemorize na ka or kaha imo nagitipigan ang mga pulong ni Jesus Christ. Ang problema mao ni nanakay pulong pero ang imo gisunod mga chismis masagawas. Naminaw man ka sa mga pulong nga dili gika sa Biblia. Murag na entertain na nimo ang kalibutan bitaw. Ang mahitabo mausab ang imuhang pagkakristohanon. Nga kaniadto dasig oy nabugnaw na noon. Nganuman naundangan man nimo ang imuhang pakigsuod sa Dios. Munang magmatngon ta, pilion gyud nato ng mga tao nga atong ikahulubilo, pilion nato ang mga tao bisag imong Pinoy-anan, imong pamilya, imong mga kailag higala. Sugod karon dapat magpili ka. Hinumdumi kung kinsa gani ng imuhang gikahulubilo karon, kanang gikakuyog karon, gikasabot karon, maimpluwensyahan ka na. Unya maunay makaapekto sa kahimtang nimo sa unahan. Munang pili gyud taon ng imuhang gikahulubilo, gikakuyog, gikasabot, pili gyud na mga kaigsuonan kung maghatod ba na sa tinuod nga kinaiya sa Ginoo og mensahe mga igsuon diha kang Kristo. So tan-aw nato mga kaigsunan, ang tawo nga kasaligan sa gagmay og ang tawo nga kasaligan sa dagko. Buti pasabot, pinakagamay nga trabaho ngadto nas pinakadakong trabaho, pinakagamay nga butang ngadto nas pinakadagkong butang, kaantigos siya nga mitagad ni ining tanan. Wala niya biyae. Pangutana, kung ikaw mapastor, manilihig pa ba kaha ka? Kung ikaw mahimong propeta, apostoles o guban pa, manglimpyo pa ba kaha kang CR? Kung ikaw madato, makwartahan, kantigo pa pagkaha kang manglimpyo? Kung ikaw, tanan nga mga talento, nananimo, mutagad pa ba kaha ka atong mga naapas sa gagmay mga talento? Now, ang Biblia mga kaigsunan, nagpakita mga igsuon sa
mga kinaiya nga nagpamatuod nga kanang tawhana kasaligan. Para maunay atong pangayoon ni Lord. Una mga kaigsuonan nga ilhanan sa tao nga kasaligan siya. Timan ini ha, nya susihang imong kinabuhi. Ayaw nang dili imong kinabuhi. Kay wa man pagyapon kay maani ana. Labi na gyud sa mga kinabuhing hambugiro. Maubitaw na niingon ang Biblia nga ayaw tambag-tambagi ang tao nga hambugiro. Dunay garbo. Asa guni mabasa. Panultihon 9:8 man siguro ni. Ako sa ning tan-awon mga kigsunan kay naa may nagtiknot gyud sa matagwali. Panultihon 9:8 insakto gyud no. Salamat kayo wala ra gyud ko ma saag. Panultihon 9:8 ayaw badlunga ang taong garboso kay kasilagan ka lang niya. Apan kon imong badlungon ang malamon tahuron kaniya. Sometimes usaha sa akong kinabuhi sa akong pagpangalagad, doon ako'y rebuke-on. Pero kung paminaw na ako nga, oy, ni arangkada man noon. Ay sakto yun ang giingon sa Biblia mga kaigsunan nga makigdebate. Ang tao nga rebuke-on nga dunay kaalam, mamalandong na siya. Dili na diha-diha mo react. Kumbaga, dili na diha-diha makigdebate. Kumbaga, dili na diha-diha muluwas sa iyang kaugalingon. O dipinsahan iyang kaugalingon, mapakita nga siya gyud sakto. Muna'y mga tao malamon. Pero kana mga tao nga dunay garbo mga kaigsunan, sulay nag-rebuke. Diba, paka-paka na dayon. Munang likay ang mga taong dunay garbo. Kay ang mahitabuan na mga kaigsunan maapektuhan ang panalangin nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Kay nganong maapektuhan man? Maapektuhan man ang imong kasing-kasing. Maguba man ang imuhang kanang kinaiya nga kasaligan na unta ka. Munang palayo gyud anang mga tao nga dunay garbo. Maka like example ikaw nag-alagad ka sa Ginoo niya makakita kag tao nga mura og uy layo naman imuhan ang review kon. Murang kada gani na ayaw na lang ana og padayon. Pero kon maminaw gani na mamalandong gani na ang tao magug maalamon iyan ang tun-an ang matagpulong nga iyang nadunggan nganong nakasulti man siya ani ini. Moingon day na salamat kayo nga imo kong gisultihan. Salamat kayo nga imo kong mudaon siya mudaon. Pero kung murang kada na gani ayaw ina ipadayon. So una nga kasaligan mga kaigsunan nagpakita mga kaigsunan ang Biblia nagpakita kung kinsa gyud ang kasaligan. Una nga ilhanan sa tao nga kasaligan mga kaigsunan matinud-anon bisan sa gamay. Ang pulong matinud-anon bisan sa gamay inani ni siya. Bisan sa pinakagamay butang nga nanimo hangtod sa pinakadagkong mga butang patas ang imong pag-atiman ana. Wala nimo kalimti ang tanan nga mga butang nga nanimo. Wala nimo kalimti ang tanang buluhaton nga nanimo. Ang pagpanglimpyo, ang pag-atiman sa simbahan, ang pagpanindot diha sa simbahan. Dili lang kay naay estudyante sa una mga kaigsunan nakawali lang sa FM radio. Hilas na noon kay manulti. Moingon na nga lain na po'y mo limpyo ana si pastor kay kanang human naman ko anak kani adto. Ilahan na po na ron. Kabantay mo anang naay mga kinaiya inana nga kamo na pod ron kay human na mami ana agi naman namo na kani adto. Uy hilas na kaayo no. Nakasulti mo ana, pangayo mo pasaylo.
dili na usa ka maayong ilhanan, usa na kabati nga sign nga nagpakita nga dili ka kapialan. Kung gipauswag ka sa Ginoo, sa imong pagpangalagad sa Ginoo, ipakita ang ehemplo gyapon ka o kasaligan ka sa gagmay mga butang. Nga makit-an gyapon ka nga, uy, bisan og naana ni siya sa dagko nga mga buluhaton, makit-an gyapon nga nang limpyo ra man gyapon siya. Manilhig man gyapon. Tungod kay kasaligan diay siya sa gagmay mga butang. Like ibutang na tog kwarta, kay kasagaran kwarta mga kaigsunan, no? Matinud-anon bisan sa gamay. Inani ni siya. Ang tao nga matinud-anon sa gamay, bisan sa pinakagamay income, ihag yutong kana bitaw i-maintain o ipadayon ang iyang gibuhat kaniadto. Hangtod na sa pinakadagko nga income, pinakadagkong sweldo. Gikan sa pinakagamay hangtod sa pinakadako. Kasaligan ang tao kon maunay iyahang gipakita sa Ginoo. Kumbaga matinud-anon sa gamay. Gikan sa gagmay, wala niya kalimti ang Dios. Padayon niyang gialagaran ang Dios. Bisan na ana sa mga dagkong mga butang, padayon gyapon niyang gialagaran ang Dios gikan sa gagmay hangtod sa pinakadagkong butang. But ipasabot, nagmatinud-anon siya sa Ginoo. Munay usa sa mga ilhanan sa tao nga kasaligan. Matinud-anon siya sa Ginoo. Ikaduha, ang tao nga kasaligan wala sa ilaing gikahadlukan ang Dios lamang. Pero kung nangalagad ka sa Ginoo, mahadlok na kang musulti sa imong isig katao kay basig mahisubo, hadlok na ka nga muwali kay basig mamahawa, hadlok na ka nga musangyaw kay basi ko ikaw mo mahimong bati. Sa tinuod nga tao nga kasaligan sa Dios, timan ini walay laing gikahadlukan ang Dios lamang. Si Jose, usa sa mga anak ni Jacob, bisan kun kabalo siya nga malain iyang amahan, malain ang iyang maigsuon sa mensahe nga miabot kaniya, wala niya tagui. Iyang iyang gisangyaw, iyang gisugilon. Hangtod ni ani siya sa resulta nga iyang gihimo. Buot siyang patyon sa iyang maigsuon, pinasagdan siya sa tanan niya ang mga igsuon. Pero wala gid siya magtagad. Iyang gidawat tanan. Kung Kristohanon ka nga nagbasag Biblia, kung ang imong kasing-kasing abli sa panghitabo, muhilak ka. Pero kung mubasa kag Biblia nga murag wala ra, murag kag gabasa og history unsa pa diha, dili maapektuhan, dili kumbaga dili feel nimo ang panghitabo ni Jose. Pero kung feel nimo ang nahitabo ni Jose, dili nimo kalimtan hangtod nga kuhaon ka ni Lord. Ang kinabuhi ni Jose mga kaigsunan nahimong kabahin sa gisintro nako nga pagpangalagad sa Ginoo. Musulti gyud ko, muwali gyud ko, wala ko'y pake kung naamay masakitan og dili. Kaya kabalo ko ngang akong gisulti kung ihang dawaton panalanginan sa Ginoo. Munay akong trabaho sa akong pagsunod kang Kristo. Dili ko malipay nga dili nako masulti ang mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga akong i-deliver. Kay kabalo ko nga ako'y paninglan sa Dios. Muna nga, gidala ko sa Ginoo mga kaigsunan sa ikaduha nga pamaagi nga ilhanan sa taong kasaligan. Ikaduha nga ilhanan nga ang tao kasaligan, wala say gikadlukan gawas lamang sa Dios.
Si David, mga kaigsunan, si David nga dunay kahadlok sa Ginoo, wala magpasabot nga wa na pod ang iyang respeto sa mga alagad sa Ginoo. Tanawon kuno nato mga kaigsunan ang sulat ni David diha sa Salmo 111 versikulo 10. Kuha inyong Biblia ug ablihi diha sa 111 versikulo 10. Pasidungog sa Ginoo ang title niini. Ingon dinhi mga kaigsunan, ang pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo may sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nagkinabuhi niini makabaton og maayong panabot. Daygon siya hangtod sa kangturan. So ang tinuod di ay nga tao nga naay kahadlok sa Dios, dili mawagtang ang iyang respeto. Dili gyud mawagtang ang iyang respeto. Respeto niya sa iyahang simbahan. Respeto niya sa iyahang leader. Kay naa man goy mga tao ba nga gitudloan, gisakripisyohan, gibless sa Ginoo, nahimo noong hambugiro. Wa na nooy respeto sa tao nga nagtudlo niya. Wa na nooy respeto sa mga tao nga naghago niya. Pero ang tao nga tinuod nga naay kaalam, tinuod nga tao nga naay kahadlok sa Ginoo, mga kaigsunan, dunay respeto. Una ha, tanaw ang pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. Sa to pa, ang tao nga naay kahadlok, ang ilhanan niini naay kaalam. Ang ilhanan sa taong naay kaalam, unsay giingon dinhi, ang tanan nga nagkinabuhi niini makabaton og maayong panabot. Muti pasabot, dili malimot sa mga taong dinihugan. Like ni David. Si David, bisan patio na siya ni Saul. Gibangkaw na siya ni Saul. Pero di gyud siya mohimo og balos og dautan ngadto kang Saul. Kamanday mo mga kaigsunan nga kapila kahigayon nga gihatagan si David sa Dios o kahigayonan nga mapatay niya si Saul. Pero si David miingon, dili ako makahako sa paghilabot sa pagpanamastamas sa taong dinihugan. Mangumusta ko sa inyohang pagkakristohanon. Dunay mga tao nga gipadala ang Dios sa inyong kinabuhi. Sama nga ako kipadaan sa Ginoo aron matudluan ko. Ang pastor nga nagbautismo nako di gyud na ako kalimtan. Ang pastor nga nagbautismo nako makapila kahigayon nga dunay sila'y bangi ni Papa sa akong gidikanan. Pero akong gipaningkamutan nga ang akong pastor nga nagbautismo nako dili mawagtang akong respeto. Patay naman ang pastor nga nagbatuto og nagbautismo nako. Kaniadto bisan kung dunay mga bangi ang ako ang ginikanan kaniadto sa pastor nga diin nagatiman nako. Bisan kung grabe to nga muwali mga kaigsunan. Sa diha nga naa ako'y trabaho diri sa Cebu. Mupauli ko mga kaigsunan, muhapit yun ko nila. Bisan kung naan ako'y simbahan nga gidala, bisan kung naan ako'y simbahan nga gipaalaluman, dili ko malimot sa tao nga naghago nako. Dili ko malimot mga kaigsunan sa tao nga nagsakripisyo para ko makaila Ginoo. Munay nganong ako ning gisugid ninyong tanan aron inyo ning makit-an kon inyo ba kining nahimo sa inyong pagkakristohanon, or nakakita mo nindot nga pagpangalagad nalimtan na ninyo ang tao nga nagsakripisyo para makaila mo Ginoo.
Ang problema gyud kung nikompetensya na mo sa dihang na mo'y trabaho diha sa Ginoo. Munay kuyaw na kaayo. Munay mga taong dili kasaligan. Mga igsuon ko sa Ginoo. Ug maunay mga tao nga nganong dili kasaligan kay wala nay kahadlok, wala nay respeto. Muna akong advice sa ngalan sa Ginoo, ayaw wad-a ang inyong respeto sa mga taong nagsakripisyo nganong nakaalagad mo Ginoo. Damor mong panalanginan sa Ginoo, damor mong tagaag buluhaton nga mas dako kay kaniadto, ayaw gayod ninyo kalimti ang paghatag og respeto bisan sa gagmay ngadto na sa pinakadagkong mga tao. Sunod nga ilhanan mga kaigsunan nga nagpakita nga kasaligan siya sa Dios. Naa diha sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 4 versikulo 2. Unang Korinto kapitulo 4 versikulo 2. Mga apostoles ni Kristo. Versikulo 2. Atong basahon ang versikulo 1 ug versikulo 2. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo, mga tinugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios, o kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. But ipasabot ang taong kasaligan mapadayonon og dili modali pagbiya. Muna nga si David, dili nimo makit-an nga gibiyaan niya si Saul. Bisag kapila siya bangkawa, bisag kapila siya kana bitawng patio na siya, wala gyud siya mobiya. How about ninyo diha? Maigo ra mo gwali sa inyong pastor, mubalhin day mo laing simbahan. Maribyok ra mo sa pastor nga nag-atiman o nagtudlo ninyo, mupailalom dayog laing pastor. Unya, gawas pagyod. Himuong bati ang iyang nasinatian dito sa laing simbahan. Mao iyang ipanugilon sa laing simbahan. Huwag batasan. I-post dahil social media, nalimtan nga ang mga sakripisyo nga diin unta siya nakaila Ginoo, nakaalagad, nakaabalo unsaon paggamit ang Biblia. Muna nga daghang mga tao nga wala mo lambo, wala mo uswag, kay dili na di siya kasaligan sa dagkong mga butang. Nganuman iya namang napasagdan og nalimtan ang mga gagmay mga butang diin siya nagsugod. Unang ako ang dasig ninyo, ayaw ninyo biyae ang gagmay buluhaton, ang gagmay butang. Kung naa na mo sa dagkong buluhaton o sa dagko nga mga butang, ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa pag-atiman sa pinakagagmay ngadto na sa pinakadagkong butang. Ayaw pagpakitang hilas sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Maunay mga ilhanan, mga kaigsunan sa tao nga kasaligan, matinud-anon, kanunay na ay kahadlok sa Dios, may padayunon o nagpadayon diha sa pagtamod nga dali mo biya or di gyud mo biya. Naa sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 1 ug 4
sunod nga ilhanan. Mateo Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa 4. Matkuni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingno ninyo ni ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Busa kon muhatag kamo og hinabang, ayaw kini ipanghambog sa gibuhat sa mga tigpakuringnon sulod sa mga sinagoga og sa kadalanan. Nagbuhat sila ni ini aron daygon sa mga tao, apan sultihan ko kamo nga ang naghimo ni ini nakadawat na sa ilang ganti. Kon pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabos, tabangi siya sa paagi nga bisan gani ang labing suod kanimo dili masayon ni ini. Himuan ni ini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat mo ganti kanimo. Ilhanan sa tawo nga dili kabuhat ni ana, inani ni siya. Kay kitang mga tawo manggod, wala tay laing ipataas kung dili ang Dios. Kung dili ka kabuhat mga kaigsuonan sa gisulti o gipamulong ni Ginoong Hesus, kinaaman ni sa pagtulon ani Ginoong Hesus ang Kapitulo 6. Kay ang mga pagtulon ani Ginoong Hesukristo magsugod sa Kapitulo 5, Kapitulo 6, Kapitulo 7. O niya niingon si Jesus, ang tinuod nga akong mga tinunan magbuhat sa akong mga pagtulunan. Juan Kapitulo 8, versikulo 31. So kaning Kapitulo 6 mga kaigsunan nahisakop ni sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kung dili na to ni sundon, dili ta tinuod niyang mga tinunan. Dili ta tinuod niyang sumusunod. Apan kung ato ning sundon mga kaigsunan o ato ning paningkamutan, mahimo gyud nga tinuod tang tinun-an o sumusunod ni Jesus Christ. So dinhi giklaro mga kaigsunan, ang tao nga kasaligan dili magpakita kun dili padayon nga mag-aalagad. Kung dunay gihalad nga to sa Ginoo, ihalad sa paagi nga ang Dios ray nasayon. Bisan gani ang suod di mong higala, kung mahimo, ayaw gyud suginli. Mga igsuon ko sa Ginoo. Pero depende na siya sa panahon nga naa kay dasigon nga tao. Kung naa kay dasigon nga tao, dasiga sa imuhang mga buhat nga gipakita diha sa pagkamaayo sa Ginoo. Ang tao nga kana bitawng daling mo pakita sa iyahang gihimo, tao nga dali pong musugilon sa gibuhat sa uban. Akong usbon, bantayin ninyo ni siyang mensahiya o niya tun-in ni siya pagayo. Ako siyang usbon para inyo ni siyang pamalandungan. Ang tao nga daling musugilon sa iyahang gibuhat, dali siyang musugilon sa gibuhat sa uban. Kumbaga, tao nga kana bitang tao nga kusog mo pasundayag sa iyang nahimo, kusog pong mo pasundayag sa gibuhat sa uban. Mao na nga ampinganan kayo ang ato ang pagpangalagad og atong paningkamutan ubad sa tabang sa Ginoo nga ang Dios ra gyud maoy mahimaya, mapataas, mapasidunggan. Ako nagtuo nga sa ato karon nga panag-uban, doon na kay nagkatunan nga mga mensahe og ako nagampo nga imo ni siyang
pangayoon sa Ginoo nga makita nimo sa imuhang kinabuhi. Kung duna kay mga butang nga gagmay hangtod sa dagkong mga butang, ayuhan na pagtagad. Angaya na sa pagtagad. Kung gitagad nimo ang dagkong mga butang nga naa nimo karon, pabilin usab sa pagtagad sa gagmay mga butang. Kung gitagaan kag dagko nga mga buluhaton, ayaw kalimti ang pinakagagmayng buluhaton. Diha sa imong pagpangalagad sa Dios. Diha sa imong simbahan. Diha sa imong Pinoy-anan. Ayaw gamita ang salapi ug ayaw gamita ang posisyon. Gamita ang gugma. Gamita ang imong kasing-kasing. Kay kung gamiton nimo ang imong posisyon, igot na lang kas pagsugo. Hapit na lang gani nga muingon ka nga ligui ko ninyo. Gamiton nimo imong kwarta. Imong posisyon. Hapit na lang ka muingon nga hungiti ko ninyo. Si Jesus nagpakita siya insakto nga panag-ingnan. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Nipaubos siya. Wala niya kalimti ang ubos. Wala niya kalimti ang pinakaubos nga buluhaton. Pinakaubos nga kahimtang. Kung gipanalanginan ka pag-ayo sa Ginoo karon, sa inistoryahan sa Binisaya, ayaw paghinilas. Kay pariharatan tanan. Ayaw paghinilas. Kung gipanalanginan kag dagko kay posisyon, matrabaho, sa Binisaya ka, sa Pinasaya nga pagkasulti, ayaw paghilas-hilas. Pabilin hinuon nga mapaubsanon. Pabilin nga mapailubon. Pabilin nga dunay kaalam sa Ginoo. Kung dunay mga tao nga mutambag nimo, pamalandong ayaw react dayon. Kung dunay mga tao nga mubadlong nimo, dawata. Ayaw dayon og luwasa, ayaw luwasa imong kaugalingon. Ayaw kana bitawng murangkada ka aron ipakita nga mas maayo ka, mas insakto ka. Nindot biya kayo kon mao ni imong makatunan. Kung naay mga tao nga mubadlong nimo, pamalandong nganong nakabadlong siya. O niya, kung panalitan nga, oy, nang hinambog naman po nga mubadlong, palayo niya. That is a simple. Pero muingon ko nga, dako kay na sa resulta ka iblis kas Ginoo. Pero kung ang imong kinaiya, na imubadlong nimo, morkada po ka, mubadlong po ka, sawayon ka, musaway sad ka, urag dili ka pautang bitaw. Sultihan ta mo mga kaigsunan, kuli kayo moabot ang panalangin sa inyong Pinoy-anan. Kuli kayo nga moabot ang panalangin nga naa kay kalipay, naa kay kalinaw, naa kay katagbawan o kaha mga butang nga giandam unta sa Ginoo para nimo. Gusto ka nga muuswag, ayaw kalimti ang nasubos. Gusto ka nga gamiton sa Ginoo sa dagko pang butang, ayaw kalimti, diin ka nagsugod. Ang imong kahimtang kaniadto. Kung doon na may mga mensahe nga mutambag, mumaymay, mga mensahe o mga pulong nga imong madunggan diha sa mga wali o ka sa imong kaila, higala o sa imong pamilya, pamalandongi pag-ayo niya dawata. Ayaw react na yun. Kay ang hungog ug buang-buang matud sa Biblia, dili katulog kung sawayon.
Dili ang mga buang-buang mo react dahil na. O niya, masuko dahil na. O niya, magdumot dahil na. Pero ang tao mga maalamon, nga mo resulta nga kasaligan sila sa mga panalangin sa Dios. Kung mabadlungan na sila, masaway na sila, mudaw na sila, mulikay dahil na sila. Muna ako advice ninyo, kung naay mga tao sa inyong palibot nga bugiro, likay dayon. Ayaw pag surang-surang, wa kay maani ana. Likay dayon na sila. Inay mong tapad likay, ayaw pag surang-surang. Makristohanon man, dili kristohanon, magtotoo, magdili, magtotoo. Kung naay kinaiya sa tao nga, oy kini hambugiro man eh. Palayo dayon para dili ka ma-influensyahan. Distansya dayon. Unya para kana makamove on dayon bitaw ka, basa dayon na Biblia. Pakigsulti sa Ginoo. Kay maunay usa sa pinakamaayong pamaagi nga ako nakita nga gibilin sa Ginoo para ka muswag, para ka panalanginan, para malipay ang Dios nimo. Bulahan ang magpaubos kay pataas. Alaot ang magpataas kay paubos. Muna diha sa inyong balay, sa inyong pamilya, bisan asa, mapag-group chat man na siya. Kung dunay mga tao nga murangkada dayon, likay. Ayaw pag surang-surang. Ilayo ang imong kaugalingon. Kung kaya nimong sundon, bisan kon kaya nimo sundon niya, padayon ka mapaubsan o mapailobon, okay ra. Para dili ka mabugatan o dili ka masakitan, ibasa og Biblia. Si Napoleon Romano ding lasa stang sa mani instinct na yan pas yung tambagan masuko dayon, ganyan kaya ang nakita ko, pastor. Mayroon din sa amin yan. Kung naa diha nung Napoleon, ayaw na pakigsuod. Ayaw na pakighugoy-hugoy pa. Kay makaguba lang na sa imuhang emosyon. O niya, kung maguba na ang imong emosyon, di nakakatarog daig ana sa Ginoo. Dili nakakatarog og pasalamat sa Ginoo ana. Kumbaga, dili na nindot ang pagsimba o paghalad nimo sa Ginoo kay nagdala ka og kaguol. Imbes mo simba ta kay atong dadon ang kalipay, kay ang tinuod nga pag makasimba sa Ginoo kana mang magsimba sa tinuod nga kalipay. Sulod kamo sa templo og dayga siya didto. Sulod kamo nga malipayon. Wala gyud mo ingon diha nga isa mo musimba kanang magulanon. Saon mo simba ra mapog na problema. Murag panakit butas lang ba? Kapit patalim, like in ana bitaw. Musimba ra na ay problema, musimba ra na ay mga disgrasya, musimba ra kung wala na'y kapaingnan. Pero naapay dagko nga mga kwarta, wag yung simbahan. Nya mo ang kong Kristohanon. Kisa may giilad. Si Clisti Pargan Ribas Ribulen, daghan jud ning ana, pastor. Tambagan nimo, ikaw na noon maoy dautan. Una nga, likay ng mga inana nga tao. Pakigsuod, sulay mga kaigsunan. Sulay ng mga tao nga imong sultihan. Unya, kana bitawng muhilom lang, keep silent. Diba, na ay mga panahon nga matakdan ka. Nga kung ikaw na po'y sultihan, keep silent rapon ka. Tinuod na. Naamang yung mga tao nga inana o kinaiya. Nga kung tabagan nimo, sultihan nimo, inindot kayo ang response. Nya, makakaton sad ka niya. Kung ikaw na po'y tambagan, makapamalandong ka nga. Inindot sad. Munang sultihan tamo mga kaigsunan para ma-impluwensyan ka og nindot nga kinaiya, nindot nga batasan.
pakiguban og nindot nga batasan, nindot mo kinaiya. Nya kanang nindot o kinaiya og bating batasan, di gyud na magkuyog. Di gyud na magkakuyog mga kaigsunan, kay ang katong nindot nga kinaiya di man to batig batasan. Di man to gusto og di man to ganahan og layhan na atong batig batasan. Ang bati pog batasan, gusto po to nga ang nindot batasan mahimong bati sa man niya. Kabanday mo, diha sa simbahan, hain to'y mga chismoso, maura to'y magkuyog. Hain tong dili chismoso, magkuyog rasad do. Munang diha sa simbahan, si Jesus mingon, mabahin yun na sa duha. Dalaga nga buang-buang, unya dalaga sad nga malamon. Kristohanong buang-buang, Kristohanon pod nga malamon. Nya pakikuyog mo mga pastor nga kana bitaw nakaagig mga pagsulay unya kanunay milikay. Dili kay makikuyog mo anang mga pastor nga mag-aso sa kaisog. Kanang pastor nga magwawali mga kaigsuonan nga sige rag pakigdebate. Si Lugin Gonzaga, pastor, na ako'y ipangutana nimo kanang pulo nga na mauman good na sila ako ning tan-awon mga kaigsuonan sa komonitor ha. Inaay nangutana diri sa ato ang programa. Okay, ako sang tan-awon diri sa akong monitor para ako ang matarong pagbasa. Si Lugin Gonzaga nangutana diri sa atong panag-uban. Okay. Murag ni hinay man ang ako ang monitor. Namuhatag man sagdili live. Sige, ako rin nga tanawon mga igsoon ha. Pastor, na ako'y pangutana, murag loading man ang kuang usa nga cellphone. Pastor, na ako'y ipangutana nimo kanang pulo nga na mauman god na siya unsay buot jud ipasabot ana. Maayo na dili kay kasagaran jud nako madunggan. Kanang maumang gyud na siya maubay buot ipasabot. Okay di ana. Pastor, na ako ipangutana nimo kanang pulo nga na mauman gud na siya unsay buot ipasabot ana. Maayo na dili dali kay kasagaran jud nako na madunggan. Kanang mo ingon nga sagdahi lang na maumang gud na siya. Buti pasabot ana nga ikaw mo adjust. Ikaw mo adjust ba? Buti pasabot gitudluan ka nga dawatan na lang gud nga maog yun na siya. Kay kung dili man gud ka makadawat ana, di nakaganahan mo kaon. Kay magpugos man gyud ka sa imong yung pugson nga kuan mabag-o siya. Buti pasabot anang maumang gyud na siya. Nagpakita nga na dawato na lang nato na. Inana na siya unya magampo lang ta nga mabag-o na. Kay ang Ginoo nagpasalig man nga walay dili mabag-o nga tao. Basta mo dawat o musunod ras Ginoo. Mao siguro na imuot imong ipasabot Sister Lugin Gonzaga. Kana bitawng moingon nga pulo nga na mauman gud na siya. Kadungog man pug ko ana gyud noon. Murag dili na pud maihap siguro nga mga higayon nga nagkadungog ko ana. Labi na gyud sa mga mama kaniadto nga manglabas sila dito sa pa. Unya kay ako may tigwaswas sa linaban sa ako ang mama. Unya ang akong mama mag-istorya pod sa ubang mga mama samtang naglaba diha sa ilalabhanan diha sa pa. Magtabi man po na sila. Mura po kong chismoso, no? Di man po ko kalikay nga, di ko kadungog kay, usahay gani, musagbat man gani po ko, bisag di ko mama. Waswas dito, waswas. Muingot ang usang mama nga, si Kuan ba, hubog na pod. Muingot po usang mama, Maria Amada. Inana man gud na god, inana gyud na gyud. But ipasabot dili na lang gud ta mamugos nga sa pagkakaroon inana pa na siya. Amo na imbuti ipasabot ana Sister Lea Jean Gonzaga.
Buti pasabot nga dawatan na lang gud usa karon kay kung dili nimo na dawaton, di ka katulog ana, unya di ka katarog kaon. Mura kag magpida nga mukaon. Dawata. Maayong gabi ni Merlin Digal o ni Renato. Pastor Renato Inot, may buntag nimo Pastor Renato. Good morning nimo diha sa ato igsoon Lapu-Lapu. Si Lugin Gonzaga ingon dire nga okay pastor. Salamat na ako'y nakuha sa imong mensahe karon. God bless all. Di ba? Naay gyud mga pulong di ay nga wa pa gyud taon pod masabte. Unya salamat sa Ginoo nga diri sa itong programa sa itong panagiuban na naagyo po'y nasabtan. Ato pakpakan ang Ginoo no sa ihang pagpanalangin sa ato nga programa nga nahimo ni siya nga taytayan aron ang ato mga kigsuonan makaapas o makasabot sa mga pulong nga wa pa gyud taon pod masabti. Kay naaman po gyud na nato madunggan nga moingon nga moingon nga uy nangabot na lagi po to sa maog yun na sa maog yun na. Dawatan na lang ko na. Kay kung dili mo dawaton, has ka kakuol nimo. Ikaw rin magdiwang. Si Rizal, may buntag di Sister Rizal, no? Ato igsuon diha sa Cebu. Si Kilisti Parga Ribas Ribulin, pastor na apod ko'y pangutana. Anindot na ay mga pangutana, no? Sige. Ako ning basahon ninyong mga pangutana. Pastor na apod ko'y pangutana. Na ako'y kaila bisan unsaon pagtambag nga dili na maghubog-hubog kay gikan pa sa bata hangtod karon hangtod tigulang na lang maurag gihapon unsa man among buhaton. Okay. Nangandoy gyud taon ni siya og mga pamaagi unsa kunoy buhaton ni anang taong tambagan nga dili maghubog-hubog unya sige ra magyapog hubog ay nani ni siya kanang naamanggoy tao ba nga dili nakatulog og dili kainom. Usa ko'y tawag ana kanang alcoholic na ba? Unya naamang gani tawag yun nga kung dili kainom magsalimuang kanang magwild. Pero kung makainom mahimong tarong. Mura ba og kanang kontrolado na ang iyang emosyon sa bino like in ana. Murag dili na naulipon na ang iyang lawas sa bino. So siha kung inana ang kahimtang sa maong tao, mao na nga dili na lang pud paminaw niya ang imong tambag. Kay basi og namapoy uban pod nga istorya pod sa uban mga kaigsunan. Ato lang ning timbang-timbangon. Moingon ang usa pre. Ano nandunggan ako ni mga kaigsunan kay gitarista lagi ko sa una sa mga palahubog. Kay sa unang high school pa ko, ato sa ning istoryaan. Ako sa ning isugilo ninyo. Samtang eskwela pa ko sa una, kusog kay ko mo gitara. Unya, kusog kay ko mo kanang na-influensyahan ko sa kana bitawng manay-gunay. Askang pagkaninduta mangyud pong tan-awon paminawon kanang manaygon nga puro ra gitara unya ang usa ka gitara bass, ang usa gitara gipiking, ang usa moy giduyog strumming, pagkaninduta mangyud. Mura manggog kaniadto nga murag di ko pahimutang og di ko kakaton. Dakop kog manok akong gihangyo si mama nga mo dakop kog manok akong ihatag atong maayong gitara nagpatudlo ko dito. Karon kay dili man Kristohanon ang gitudlo kay dayang-dayang og sibong-sibong og lambada man. Practice po kog lambada sibong-sibong mauputoy ang gitudlo niya. Plucking ana. Karon kay kabalo naman ko mga kaigsuonan na matikdan man ko sa mga taong palahubog. Nga kabalo ko nga mo tukar og sibong-sibong niya dayang-dayang. Ila kong gipatukar, ila pong gisayawan ang akong gitara. Unya ang nahitabo ana makadungog man ko sa istorya nga muingon ang usa nga Brad. Di ba ning saad naman to ka nga di na kamo inom? Ingon po siya nga sakto na Brad. Insakto nang akong nadunggan. Insakto kay nang imuhang na dunggan nga di na kumo inom. Pero kabalo ba ka Brad? Nganong nagubog yapon ko tungod sa hitsura og naog batasan sa akong asawa Brad di makawgiro. Mao day pod nga maghubog kay haska bati apo day kinaiya sa asawa. Napoy daghang mga rason no nga kanang nganong mag-inom sila kay dili na sila maka lingkawas sa kumbaga
kontrolado na ang ilang lawas sa bino. Kung di sila ka inom, mura silang makuyapan. Parang inana. So ang imuha manggong kuan, unsay imuha nga ang imo manggong tambag unsay among buhaton. Like example sa imo kaha ginikanan sa imong papa o sa imuhang mahal sa kinabuhi nga nakontrol na gyud ang ilang lawas sa bino, like inana. Nga di na gyud sila ka inom. Di na gyud sila ka tulog og di ka inom. Ang imong buhaton ana susiha kung unsay hinungdan. Naaman po'y hinungdan nga amo inom gyud sila para malimtan nila ang ilang mga kagahapon, makamove on sila sa ilahang mga kasakit. Matod pa ni Aring Solomon nga naay mag-inom aron malimtan ang mga kagahapon. Kay wala pud sila laing na sabtan o nasayran nga solusyon. So tan-awa ang akong advice nimo si Sir Kilisti Pargan Ribule, no? Susiha kung unsa hinungdan, interviewha nganong mo inom man gyud ka. Dili ka tambag ra ditso nga bantak po dayon. Ingnon dayon nimo nga maka-imperno nang sig hubog-hubog. Nya wa po tawo si nasabdan kabalo siya nga saon man ni oy nga maka-imperno niya. Di mo ko katulog di ka inom. So ang akong advice nimo Sister Kilisti Pargan Ribulin, interview ha. Imo na interviewon unya pakanon na nimo, tagaan ba na nimo para makuha nimo ang iyang panahon. Kumbaga ang iyang simpatiya musugid sa insakto kay basi og ang kinaiya pod sa iyang asawa mo oy hinungdan nganong magsigi sa hubog. Like inana ba? O kaha na ay mga bati kayo nga mga kagahapon nga istorya nga di siya makalimot kung di siya mag-inom. Amo na ako ang advice kay nangutana magudtaon ka nga unsa may amo buhaton pastor. Pakigsultihi, interview ha Sister Kilisti kanang noy nganong mo inom man gyud ka? Unsa may hinungdan unya before na nimo ipangutana imo sa nang atimanon imong pakanon imo nga kuhaon nimo ang iyang atensyon ba, like imo na siyang daigdaygon inana daw nga makuha ra gyud niya nimo nga musugilon gyud usay hinungdan nasultihi ra gyud buhata ra gyud na unya kung makabalo na ka sa sitwasyon dito ka magsugod. Pangayua sa Ginoo nga oy kuan man kanang mao din siyang mag-inom kay bati dai kay kinaiya ang asawa. So unsa may imong buhaton? Imo na siyang badlongon, imo nang hadlokon, maka-imperno ng kuan? Adili gyud na siya mabag-o. Okay, aday follow up no? Aday follow up. Ako ning sundo ning imuhang kuan. Kilisti Pargan Ribulin ayaw ni basaha pastor. Bisyo na jud pastor kay barkadista man. Okay. Di lang nako ni basahon ko no. Ayaw ni basaha pastor, bisyo na jud pastor kay barkadista man. Nya di lang nako basahon ning nasunod. Man siya pastor, ayaw na lang ni basaha kay si taon. Barkadista. Sige, sugdi lang pag-interview. Sugdi lang daw, luoy punta daw, no? Basing nakadungog punta daw, niya, buthan punoon ka. Anak lang, kanang, kuha lang ang iyahang, kuhaan kanang hinungdan ba? Imo siyang interviewon. Interviewon imo siya, basing mahal nimo na sa kinabuhi, o kaha, imo ng pamilya. O niya, inana ang iyahang kahimtang, imo sa interviewon, imo, pakiksuuri usa sa kadyot. Kanang, doy, usa may kuan nga barkadista man gyud. Mo ana man na nga may pamaning barkada dai kay kuan basing inana lang ba ha? May magining barkada kay malingaw kay dito tas balay puro ra singka, puro ra kuan sugo, puro bagulbol. Nabi na inana mga kaigsunon bugat biya po na nila. Mo na bitang dihas balay bisag unsa pa na ka week bitaw ang tao tagai po na siyang bili
amumaha siya. Labi na kon dili man gyud tanan inana ang iyang simbahan, inana na sa kaluto. Sabta pod nga dili pa siguro na siya kahamtong inana sa iyang simbahan. Ayaw saligi ang pulong karatula o simbahan nga moingon na ka nga di na siya magbisyo. Kay basi anang panahon na kuan pa siya, bata pa siya. Niangkon siya nga mao na iyang karatula, mao na ang iyang gisimbahan, pero dili pa di ay siya inana kahamtong. Like ra gud sa to ang panahon kaniadto mga kaigsuonan. So dili lang gyud nato inana kahat, no? Ako mag-ampo kanimo nga para nimo Sister Kilisti Pargan Ribas Ribulin nga tagaan ka sa Ginoo mga ideya kaalam sa pag-manage ana or pagdumala ana, no? Si Jocelyn matud pa maayong buntag Pastor Gideon og sa tanan nga nagtan-aw karon imong wali dalaygon ang buhi nga Dios sa atong kinabuhi. Si Kilisti Pargan Ribulis taw na apoy joy paluap, no? Gani Pastor naka Bluetooth ra ba? Tao, no? Sige. Suod man mi kay ako man. Sige. Dili lang po nako ni basaon kay masabtan niya kadiya. Love man namo siya kaya lang mag-uol mi. Sige. Sakto gyud, no? Ana lang. Kung inana gyud ang iyang kahimtang, ayaw iwala ang imuhang maayong buhat. Pagkigso kana bitang imo siyang tagaag panahon nga makaistoryahanay kaniya nya hangtod makasuod kaniya nga mang-interview ka nga anong mo inom magyon ana. Ana lang unya paluapi kog pangutana dire kinaanay solusyon. Si Napoleon Romano ding Lasa ang masabi ko diyan Pastor, kailangan gyud magbasa sa mga nagbasa ang tao sa Biblia kay makabantay gyud kung ano ang hingingon sa Biblia labi na sa unang Korinto kapitulo 6. Dito tas bantak nga mensahe ni Apostol Pablo unang Korinto kapitulo 6 9 wa gyud nay luna, no? Pero dili pod ang aturang tinguha nga samtang buhi pa napa na say paglaom buti pasabot napa nay luna napay paglaom pero mao lagi na kung kinsa man po'y makatabang nila kung naulipon sila sa anak nga butang. Gawas lamang anang nagwali na o niya magpa muingon nga naluwas o niya ang sigig bisyo mo na delikado. Pero kanang mga tao nga nagantos taon sa ilang kahimtang, ato na silang tabangan, no? Ato na silang mahalon, ato nang ipakita nga higugman ta nila, no? Pero ni anang mga hipokrito, ingon si Jesus God, mga kaisonan, kung imong lantawon ang kinaya ni Jesus, ang gikasukan ra gyud ni Jesus kana mga taong hipokrito. Pero kanang mga taong tinuod yun nga mangkasala, yan ang gilab. Munang ang uban mo ingon nga wali sad nga dili mao mga kaisonan nga bantak diretso nga imuhang iwali nga tos mga makasala, ayaw lang dili ka makasulod nila noon. Di ka makawali nila ginsakto. Si Milin Arcala, Bliss Morning Pastor, anak ko kusog inom alak, tambagan suko, luod dili kaon, sige pangayo sigarilyo. Unya blessing gihatag sa Ginoo na gasto gasto lang masama bisyo. Luoy gud kayo kini nga inana nga kahimtang sa ginikanan, no? So ang sinugdanan ato ang tukion, katong gamot pa ba, katong maubay pagtubo, unsa mo gyud sinugdanan? Ang sinugdanan sa anak nga inana og kahimtang tungod kay wala na siya madala diha sa pagpangalagad sa Ginoo samtang nagtubo siya, bata pa siya. Na-impluwensyahan siya sa mga barkada o wala siya ma-impluwensya sa mga ginikanan. Or kaha ang ginikanan nakapangalagad siya sa Ginoo o niya dagko na iyang mga anak, bot ipasabot nga ang mga anak nakakat-on na sa mga kinaiya nga gikan sa mga ginikanan ni adtong wala mga lagad sa Ginoo. Natural ang mga bata na inana gyud ang kahimtang. So unsa may mga buhaton, ipataas gyud ang imong pailob og paubos, pasensya. O niya uban sa pagpangayo kanunay sa Ginoo, iluhod na sa Ginoo, inana ang kahimtang sa imong anak kay wala gyoy pagampo nato nga ihikaw sa Ginoo. Tubagon gyud na sa Ginoo. Daghan kay mga pamaagi
ang Ginoo aron ang tao dili na mag-inom o dili na mabisyo. Pero nahurot naman ang kong oras. Balik la taon niya mga kaigsoon ato oras alas 7:20 naman. Mag-ampo ta. Unya kung doon na mo'y mga pangutana mga kaigsoonan, pwede ra gyud ninyong ipaabot dire sa ako ang account Gideon Candelario para ato ang kuan kanang atong matagaan og pagtagad. Mag-ampo ta og atong pasalamatan ng Dios sa iyang mga pulong. Amahan namo nga Dios nga makagagahon, nagpasalamat kami nga imo kaming gihatagan og kahibalo sa mga hinungdan o sa mga mensahe nga nagpakita kung kinsa gayod ang kasaligan sa dagko magsugod diha sa kasaligan sa gagmayng butang. Salamat Lord nga imo kami gipahinumduman sa angay namong buhaton, sa angay namo nga tutukan sa among pag-alagad kanimo. Salamat Lord nga imo usab kaming gitabagan, imo kaming gimaymayan, imo kaming gitudluan kung unsaon namo pagdumala ang among kinabuhi sa paagi nga takos ug angayan nga kami imong panalinginan. Salamat Lord sa imong mga pulong nga naghatag kanamog mga idea nga mahimong takos sa imong panalangin. Thank you Jesus. Thank you Lord. Among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi ni adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Salamat kayo sa inyo nga pakig-uban. Kini inyo igsuon moingon na sa tong programa, manamilit na sa tong pagig-uban uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios pagpanalangin kanimo. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
tanghali